So, unsa pa atong gidugay mga higala, ato na ni siyang i-unbox, ato nang ablihan. Yes. So excited sad ko ani kay sad akong gipaabot din dugay sad ko ni gikuan. Gamiton sad gid kaayo na. Another video na siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa nag-inusara DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Yes, hello, what's up mga gala? Another video na sad nga may klaro pero matag og kalingaw, entertainment ug ideas pagay sa iyo siyempre gapon kanyo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy mga gala. Biboy bugoy, mupapas umuwag tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga duga. Yes. So, this is the time mga gala no nga we're about to unbox order sa Shopee mga gala no naabot na jud siya for the sa pila ka week nato nga paabot na abot na jud itaw sa mga gala kay kinahanglanon na jud kaayo nato. And gamito na jud nato ugma. Kaya ako lang isulti sa inyo may gala no karon kay February 13. So ugma natay shoot dito sa Libaong National High School, natay photo shoot. I will be the official photographer. Sha. So that we have to English, my God, English with ang unboxing ron. So we have to may gala no have to ato karong i-upgrade may gala no atong gamit sa pag shoot og mga photos. So the quality photos will be photos. So makuha sa nato may gala no nindot sa siya nga mga pictures. So we have to upgrade. So karon kay I'm about to show you ang ato ang palit sa Shopee, which is kani. So kanira jud ang naabot mahigala no so tulo ni sila kabuk ang ato ang i-order but kanira siya ang naabot gigikanan jud sa seller ni mahigala was Quiapo City, Manila, then or Quiapo, Manila. Then ang katong uban nato ang i-order mahigala kay overseas man siya. So ako lang sang i-advise sa inyo nga kamo if mo palit mo sa Shopee of anything, if gamiton dayon nyo diha dayon or paliton ninyo or gamiton ninyo 1 week after ninyo nga gi-order mahigala, advisable jud nga if kapili mo og seller nga taga Pilipinas ra mas maayo kay duol ra og dali ra maabot ang inyong order. So sama sa ako ang nitabo mahigala, so ang akong gi-order kay overseas, so hantod karon wala pa jud siya maabot. Gitan-aw nako sa ilang comments sa uban nga nakapalit dito sa seller na kuan gano almost 4 weeks ang uban usa maabot. My God, gamito nang tanag og mawa pa maabot. So unsa pa atong gidugay mga higala, ato na ni siyang i-unbox, ato nang ablihan. Yes. So excited sad ko ani kay dugay sad akong gipaabot din dugay sad ko ni kuan gamiton sad gid kaayo nako is kuan man Nikon 5100 extra battery. So nagpalit ko og extra battery may gala kay ako na observe sa ato ang original battery nga dara sad sa ato ang Nikon D5100 nga DSLR diri may gala dali ra jud siya magalubat labi na og kanang we're about to take some photos nga daghan jud sad kaayo labi na gugamit sa flash niya kanang in flash sa ato ang camera. So kusog kayo siya mokaon og battery may gala. So we buy also the external flash para sa atong Nikon D5100. Then napelat ko siya gahapon may gala no just 1,200 pesos. So na siyang gitistingan. Makita ra ninyo ang mga sample shots ani may gala no. Gamit na nato dito sa Libaong National High School. Wala ang iyang brand kay Chinon. So 900C dahil na siya auto off nga feature may gala. So murag inana man sad siguro ang mga external flash nga nasa siya auto off din na siya murag kanang dial diri may gala. So siguro para ni siya sa pag kuan nimo unsa gikusgon ang imong want the light or the speed light nga magawas sa imong external flash. So at this moment may gala no diri ato naging ablihan ang pinaka importante
sa diri nga vlog mga higala. So Nikon D5 100 battery mga higala. Mao jud ni ang atong ipaabot sa pila ka adlaw. So naabot na jud siya labi na kay mularga na kurong gabi kay largo na ko dito sa venue sa Lipaog National High School para sa kay mutan-aw sad ko sa ilang rehearsal ug mga higala kay para sa may bawta sa padong. So makaybata or asa ang nindot nga side nga to ang i-shoot. So dahil lang kay where I'm going to give you some insights or kanang tutorial sa photography. So experience sa na ko may gala no. So dili ta professional sa inana. So gipada siya may gala no True Ninja van. So wala pa gining abliha dili fake isama sa ubang unbox ako ka fake. Wow. Will wrap as observed yun ako may gala no sa Ninja van or nagi seller nga i-wrap gid nila og tarong which is nindot sa gigaayo may gala no or maabot receiver nga nindot siya ang item. Karon ako nagalangkat og inani may gala as usual ako di siyang bukagon dayon. Tina ko siya bukagon kay para magamit pa nako ang bubble wrap. Rang atong D5 100 battery mga higala. Paabot jud nato sa dugay panahon. Nagbinuta na atong kamera ron ni focus siya hadlok or ilisag bago. So mo ni ang atong kwan so ang iyang brand kay Nikon. So murag original jud ni siya may gala kay from Nikon man. Palit mo ani na palit ako ni may gala no for just 700 pesos above. So 700 plus usa ka battery. Sa sod niya may gala na siya ay manual. Hala kabaga sa manual. Kagamay sa item mga higala pagkabaga as manual oh. Ang nakita ako dire pagkatawa mo usa man di ka. Grabe sa manual. Nag-expect ko may gala no nga ako sa manual kay lain-lain siya nga language pero ang naa dire English mura. Ipanli ihapin o hapin ang pinakakusog ang pinaka-importante sa package mga higala ang battery. Yes. Okay na ka ha? Ha? So karon di na ka malubat dayon ha? Kidagay pa kita pangwar. Maninuod ta ha? Palitan pa kag bagong lens. Original bat siya may gala no? As we can see, murag gid original. If mo work ni siya pag tarong mga higala, external flash. Actually, akong gi-order jud unta dungan ani may higala which is the lens hood para sa magamit na to kay kanang night photography lights. So pwede nga musilaw ang imong lens nga musud dito sa imong processor mga higala so di ka maka-capture og tarong sa imong subject. Wala dyan na siya capability kaayo sa low light photography. Gamay ang iyang sensor kay dili inana kada ko og pixels. Daghang kay salamat sa inyong pagtanaw may gala. As again, this is B-Boy Bugoy Dega pag may gala no ang DJ nga may pagkatisoy. Ang mupapas umuhag tag sa kasakit sa tagsa ninyo ka mga dugan. Keep tuned sa B-Boy Bugoy TV para sa uban pang vlog nga mohatag og kalingaw, entertainment og syempre learning sa inyong hatag. Guys, salamat. Subscribe, click notification bell. Bye-bye. Wag na. Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko tayo sa nagi inusara DJ nga may pagkatisoy B-Boy Bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginuon ko.